Si Sherwin ay kumain na sa almusal. Ang sarap ng almusal namin ngayon. Ang niluto ko ay pako na may itlog. Tapos maraming kamatis. Laban ka. And also, kajot sa bib, fried rice nga na ay pako. Ang sarap-sarap guys. I-try ninyo yan. Masarap na masarap. Mabusog kayo ng mabusog. So, eto, ang ganda na naman natin ngayon. Kasi ako naman talaga ay maganda. Kani siya, guys. Kuan ni siya ka na ang naglagom. Naglagom niya. Napo diri sa paa. Kani. Naglagom. Wala ko kay bawo ug unsa ni Kalitra ni siya nga naglagom. Ha? Palina. Palina daw, sabi ni Sherwin. So, ngayon ay may lakad ako. Asikasuhin ko muna ang sarili ko kasi napansin ninyo sa vlog na sinabi ko na ang ubo ko hanggang ay nung nakaraan pa ito, kaya magpa-check up ako ngayon kasi parang feel ko talaga na iba na ito, basta murag na ay something. So karon paingon ko sa Talisayan Hospital sa akong baga sa akong baga kay basin wala na tay baga, so mapabaga ta karon. Ang akong headset nawala, so di na lang ta magdalag headset. Diri ra kabib. Asa man dapit? Nasa Bagi Bitay. Kasi si Sherwin ligpit-ligpit po siya sa mga kuan o di ara di ay. Kani siya karaan na kay ni siya nga headset. Pero akong giganahan dani kay ngano clear gyapon ang tingog. So dili awas sa katong isa na ko ka headset nga gipalit nga ingon kuno nga original kuno pero Ginoo ko day ang pikas ra dalunggan ag tingog. Mao nang karon adto na ta ninyo ako na pud ang magpa check up, diba? So ready to go na ta. Si Sherwin kumain na rin. Maaga ako nagising kasi plano ko talaga ngayon na magpa-check up. So, eto. Tapos na ay sanggot nga giprinda sa amua o. Anak. Kaya guys. Kulat tag-tricab. Kaya mag-tricab rata. Arin ako, babe. Na Sherwin. So, thank you sa tanan-tanan. Mga nagsuporta sa akong vlog. Kinabuhing bayot, kinabuhing bukid, buhay maya-maya. Thank you so much. Ito ang suot ko today. Charot kaayo, no? Nganong gwapa kaayo ko. Bitaw, enjoy lang ta sa atong life. Life must go on. Ayan, nanay try cup. Sakay na tag-try cup. Okay na. Ay, lahos ka Talisayan niya? Talisayan Hospital lang ko. Mulahos din sa Talisayan, guys. Ayan, si Guapa here. Nandito na ako sa Talisayan Hospital. Doon ako bumaba. Kaya eto, magpa-check up tayo ngayon, guys. Hi! Ayun, may nakakilala sa akin. Thank you so much. Ay, nandito na naman si Madam. Yung kakilala ko. Yung follower. Hi! Morning! Pa-check up ko. Si Madam Burus. Si Madam, good morning. Na sila ni Kuya Judari. Here. Akong ubo lagi, di ba dato ni Agi, ni Rico, na ko ubo dato. Labo nag ubo lagi. Sayop lagi kaayo. Kay murag lain naman, murag dugay na kay ni Adi pag ginawa. Unya kanunay basa akong likod. Kanunay panington. Di ba? Here sa Talisayan Hospital. Talisayan Misamis Oriental. Morning, guys.
Blooming kay si madam. Always blooming. Kaysa iyo pa man. Kaysa iyo pa man. Di pa hagard. Oo niya, ani mo na nabalbal. Pero ang sa likod niya na wala na kuan. Sa likod. Wala sad siya hilati sukat. A few moments later. Here guys, nalibre ko sa kuan. Akong resita. So thank you so much diri kay ninyo. And sa ilan ni madam here, mga madam, libreng kuan, gamot sa paglaom sa Misamis Oriental. Ay, apila ko be. Ayan. Hi. Oh, diri sa Talisayan na ni siya guys nga kuan kaning libreng tambal paglaom. Dam, salamat kay Dam ha. Salamat sa. Ninyo. Nas ninyo oh. Okay. Salamat. Ari na ko salamat kaayo. So ang akong palito dani Carbusisten. Kay naa na may kuan. Duha ka resita ni ang resita sa ako So ang isa kay wala man mo'y akong paliton. And then waiting ko sa result sa X-ray. Baka by next day na ang result sa X-ray. Morning. How's your black? Okay lang kayo akong kuan. Okay lang kayo akong adlaw. Kaunta guys sa saging. Tapos siumay na lang siguro. Sumay? Oh, pila ang siumay? Tulo 20. Ang batchoy Batsoy 20. tulo 20. Sumay tulo 20. Siumay na lang ako Kay kung sabaw paningto na pud ko na. Dog please. Di ara. Kani ato ang kaunon karon, saging, dayon, siomay. Ito na ang tanghalian natin ngayon. Gamayon lang, mga sis. Itugsok na to ni siya diha. Pag magkaon, maura po nato ipanghingi. Maniod to tatanan, saging and siomay. Lami ni siya kay hinog-hinog na. Di ba? Eting-eting. Di ako karon sa kuan Talisayan merkado. Ang ilang merkado ani na ay taas tapos kananan. Dito tapos naisnakan pud ari diha banda naisnakan. Tarawa naisnakan. Diha dito unahan na ay parlor. So mga ta ninyo tanan kay something gutom na. Hinog na siya guys. Nya with siomay tayo ha. Atong pusaon ang kuan limonsito. Kaunta ninyo tanan. Ang resulta sa X-ray balikon pa to nako kung sa jud result. Pero girisitahan ko sa tambal. Dato sa paglaom na ay mga free nga tambal. Sulod sa Misamis Oriental naa sila'y mga tambal nga libre sa diya sa Talisayan Hospital. So daghan kay salamat paglaom sa Misamis Oriental by Honorable Onabia. Mga unta guys. Daghan po nagpakuan, napa-check up adto. Kasagaran mga bata na ay mga ubo. Ako naniguro lang ko pagkuan pa-check up kay wata kahibaw sa atong baga ug unsa na. So naay X-ray, ang result dato mahibaw-an dayon kung unsa ang resulta sa X-ray nako. Kung basig ang isa ka baga, wala na tay baga. Baga na lang ang nagbaga. So mga ana ta. Another one. Wow. Okay na siya nga pagkahinog kay nga no dili siya lata. Emal. Kaunta niyo tanan. Mami Be, kain tayo ng saging.
Madam Tess Del Mundo, kain tayo ng saging. Mamita, kakain ka ba ng saging? Kain tayo, Mamita. And also, Miss M from Cebu. Thank you so much, Madam. Kain tayo ng saging. Miss G from USA. Kain tayo ng saging. With siomay. Nya ato din inuman sa juice. O, di ba? Lami na. Ikatulo na ni siya. Gag na ay daot o. Diba? Hinog gihapon. Kumana tagkaon, guys. Napod tayo pang kiki. A few moments later. Ihangyo ang mga konsumante na Thank you. Bugnaw. ₱5. Busog na. Thank you, guys. Lami kayo. Dani mo basurahan, dam? Sa to kilid. Dito ako kay nga oras tingin ako nga wala gyud pingan. Busog na kaayo ko. Nabusog ko sa tulo ka saging. Then siomay pod tulo ka buok. So tabok na takay. Paingon na ta sa balingwan. Muuli na ta sa atong mansion. Thank you so much, guys. Tanan-tanan sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Nay mga daghan pagkaon diri. Diha, daghan pagkaon diha, mga snacks. Tapos ang simbahan, tuara dito ang simbahan. Hi, Dam! Nay nanawag sa kuan, nasa ukay-ukayan. So, ato sa tada to ka, Madam. Nanawag si Madam sa ako. Hi, Mayamiya daw. So, thank you so much here, Madam. Na sila'y ukay-ukayan, Ari. Yes, nag-vlog ako daw. Paning kamot. May kay nakapisto jud ka dani. Nay mo mga hold dress dani. Dito. Dito daghan. Supporter, guys. Thank you kaayo. Nagtanaw sila sa akong mga binukid. Mga paku-paku sa kabukiran. Daghan salamat. Paku Queen. Ha? Pizza 2 o 4. Ang Friends, dire sila mag-ano, tulad-tulad sila, baligya sila. dani sila. Barato ra ba sa nailahan, no? Prince sa Prince, nasa Hinguog, nasa Balingasag. Tiglay. Kawot. Kasi alam samot naman si Lian dito sa plaza. Kaya endorse Bitaw. Dili guys, palit pud mo ko kayo ni Madam here. Na discount dani ang tag 20, tagkuan na lang 5. Bitaw dam, salamat kay Has, magtanaw sa akong mga vlog. Nya mo paingon na pud kog uli kay hapit na pud malubat na mag-charge na pud ko na vlog na pud. Mura kalingawan. Lagi giahak. Nasalamat kay Dam ha. Salamat. Salamat kaayo, supporter kay si Madam. Tabok na tatabok. Sakay na ta guys, paing sa Balingwan ni Samis Oriental. Tanay try cab. Sakay na ta Balingwan. Sakay na ta guys.